Mga higala, kumusta? Ako si Max Andrino. Ako si Super Daloy-Doy. Sa ngalan samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag, maigsoon, o mga higala ni Ginoong Hesukristo, Diyos og taong matuod, magbubuhat sa langit og sa yuta, og sa tanang makita og dili makita. Karong adlaw ipaamit na to ang buhi nga pulong, ang pulong Dios. September 6, 2022, adlaw Martes. St. John chapter 1 verses 1 up to 14. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao ug mipuyo sa tag-sa kakinabuhi sa matag tao dinis kalibutan. John chapter 14 verses 6 and above. Ang pulong mao ang kahayag, ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Way makalahos ngadto sa Dios Amahan kundili moagi gayod sa Dios nga anak. John chapter 3 verse 16. Gumikan sa kadako sa gugma sa Dios Amahan sa tanang mga tawo nga nagpuyo dinis kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong ug pinalanggang anak aron ang mudawat ug motuo siyang bugtong ug pinalanggang anak maluwas nining kalibutan ug makabaton sa kinabuhing dayon. Anita magsugod pagpaambit sa buhi nga pulong sa Dios. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo karong adlaw sumala ni San Lucas. Ang pagbasa gikan sa Santos ka ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Nadtong panahon na mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og dito nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanina gagiganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab nga giganlag Pedro, og ang iyang gisuon nga si Andres, si Santiago og si Juan, si Felipe og Bartolome, si Mateo og si Tomas, si Santiago ang anak ni Alfeo, og si Simon iyang gitawag og Patriota, si Judas nga anak ni Santiago, ug si Judas Iscariote nga nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag, kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Dito may daghang mga tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanan ng mga tao sa paghikap kang Jesus. Kay gikan kaniya nigula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag mga onliner, mga on-viewer, mga watcher, mga nagtanaw, nagpaminaw sa buhi nga pulong, ang pulong Dios. Ug karong adlaw nga Martes, September 6, ang Ginoo nakigsulti kanimo sa tanang mga tao. Binunyagan ka man ugwa, apan gipuy-an ka sa Ginoo. Pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo ang gugma, ang gahom sa Dios. Ang Ginoo nakigsulti kanimo tao. Pag sa kanya sa bungtod, daghang salamat. Si Ginoong Hesus misaka sa bungtod. O ang bungtod, gitawag na sa atong mga kaigsunan og bukid, taas nga bukid. O dito sa bukid, awaaw nga dapit, bugnaw, o kadaghanan sa mga retreat houses, sa mga kaparian, gikan sa mga nagkalalain nga mga congregation. Dito gayon ipanukod sa bukid, mga retreat house, ang ubang mga simbahan, o dito kadaghanan magpakita ang mga birhen. Ngano nagpakita, tao man siya, nagpakita gilain, apan liho ka na sa Espiritu Santo.
liyo ka na sa gugma ug gahom sa Dios. Ug unya, kami liyo pa ng gahom ug gugma sa Dios in the person of the Blessed Virgin Mother Mary, munang adunay Our Lady of Fatima Parish, adunay Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Mount Carmel, Our Lady of All Nations, tanan. Apan kadaghanan dito sa bungtod, bukid. Nga dumisa ka man, ang Ginoo sa bukid karong adlaw. Gisultian ka man, kay ang bukid awaaw, o dito sa awaaw lapit makita ang tanang buhilaman, ang kadagatan, ang syudad, ang kamariyuhan, ang tanan, kung ato ka sa bungtod. Unya, pag-abot niya sa awaaw nga lapit na ganing nag-inusara, miluhod siya. Miluhod og nag-ampo. Og siyang pag-ampo mo na mag-ampo ang tanan in fairness, ang tanang mga tao gisultian nga mag-ampo. Kay mao kini ang pag-ampo usa sa mga pagpangandam. Ang Ginoo nagpahinumdum sa mga tao nga kinahanglan mangandam matag adlaw. Mangandam o pinaagi sa pag-ampo. Unya, nagtuon ng panahon, bukid man, karon aduna kami lawak, aduna kami kwarto. Samtang ikaw mag-inusara, mag-ampo. O ang pag-ampo, mao kini ang communication. Communication, tali sa Dios o sa Dios. Gikan sa Dios, tali sa Dios. Kahayag, gikan sa kahayag. Matuod nga Dios, gikan sa Dios matuod. Ang Ginoo, tihanay, ang amanog anak. Mao ni gingon pag-ampo. Ang pag-ampo mo ni communication. Pagpaabot, pagsulti o pagpaminaw sa pagsulti. Pagsabot sa pagsulti o pagsabot sa pagpaminaw. Daghang salamat. O unya, ang communication importante kayo. Tali sa Dios o sa Dios. Muning iyang gipadala ayang bugtong anak aron adunay communication. Tao batok tao. Tao, tali tao, bana, batok asawa, ginikanan, batok anak, higala, batok higala. Tali, sa do ka tao, adunay communication. Kung way communication, kung way panagsultihan ay, maguba ang kinabuhi. Kung way panagsultihan ay, apan importante ang communication, importante ang pag-ampo, kaya ang pag-ampo, mao ka na ang pagpaminaw, pagsulti, sa nagsulti o sa misulti. Muna gitawag communication. Hinungdan maganing ang ebanghelyo karong adlaw. Ang Ginoo gisulti kanimo nga importante sa matag tawo ang communication. Mitipon siya sa kadaghanan. Humanyag pili sa iyang 12 ka mga tinun-an gipili. Lakip ang iyang mga tanang katawhan. Gipili, gipundok, giusa. Giusa niya ang tanang katawhan. Human niya og communicate. Human niya pag-ampo, tibok kabii ang pag-ampo. Munang communication between God to God. Pag humag-ampo, iyang gipili, iyang gipundok ang daghang mga tao. Ug unya, iyang gipandungan ang mga tao, nakasaksi ang mga tinunan. Gipandungan, giayo sa ilang tanang mga sakit. Ang mga gipangyawaan, nangangalagpot ang mga yawa, ang tanan panuway, ang tanang mga sakit gipangayo. Kutob sa muhikap, mugawas iyang gahom, giayo ang tanan. Pila ka mga tao, daghan nga mga tao, tibuok kalibutan, giayo sa Ginoo. Ingon ang gugma kaluoy. Giluwas sa Ginoo ang tanan, giluwas. Kutob sa makahikap, giluwas, giayo. Ang gipangyawaan, ang mga bungol, mga kimpang, mga bungi, mga butag, gipangayo ang tanang masakitol. Muna gipangayo, giluwas ang tanang mga tao. Muna ang gugma sa Ginoo nga nagbungag kaluoy, human sa iya pag-ampo tibok kabii. Iyang gipundok ang mga tao. Iya kining misahe sa tanang katao. Iyang gibili ng Holy Spirit, munang lihok kini karon sa Espiritu Santo. Apan di pa makita ang Holy Spirit, ang gugmang gahom sa Dios, in the person of the Blessed Virgin Mother Mary, nga matinumanon, masinugtanon, sa pagbuot, sa kagustuhan samahan. O kay nagtuman man ang anak, ang mahal nga Birhen, maunta o kini may tabo, sa tanang mga tao, matinumanon, masinugtanon. Imbis mutabang, inay mutabang sa mahal nga Birhen, mutabang sa pag-ampo, mutabang pag-ampo, musaka sa bukid, mag-inusara, mutabang ka, munang pag-ampo, mutabang, munang pagpangandam sa matag tao. Usa pagtabang nga magkayusa ang tanang mga tao nga nagpuyo sa kalibutan. Mahimo usa magpundok ang tanan kay mao kini pangandoy sa amahan, ang plano sa amahan nga magkausa ang tanan, may usa aron makasuol sa gingharian sa langit. Kung ikaw kung ikaw ay bulig, way sala, makasuod ka sa gingharian sa langit. Muna gipapasaman ang imong sala,
gipapasaman importante ang communication. Kay kun why communication, kun wa mamata communication kana, communication pinagi sa kamatayon, unya ang communication mo'y kaluwasan sa mga tao. Communication kana. Hinungdan ang banag, asawa, ang anak, adunay communication. Kay wa gani kay communication, maputol, mabungkag ang imong panagtiayon. Adunay communication ang bana o asawa, ang ginikanan og mga anak, higala o tali higala. Ug ang kadaghanan, adunay communication. Kay kun why communication, palpak ang tanan, guba. Nga naman, kay ang tiguba ang panuway, apan ang tighimo ang Ginoo. Ang Ginoo tighimo og mga sugo, commandment to love one another. Apan ang panuway, destroyer, tiguba sa Ginoo, destroyer of love. Muna pag dinautay, linipakay, kanang hinimuay, mga mini, mga bati, mga ngilad. Iya kana sa mga panuway, mga ngilad, mga bati, dunot, matapos, basta iya sa mga matapos, madunot, mamo, iya kana sa panuway. Ang iya sa Ginoo, kinabuhing dayon. Magpuyo kay wa pag-antos, wala problema, wala kasakit, wala kaguol, kung ato ka na. Kay ang anak mangita gyud og inahan. Ang inahan mangita usab og anak. Munang ang inahan si Mother Mary, ang anak si Lord Jesus Christ. Nipuyo kani siya og siyang kabuan ang Ginoo sa taguangkan sa babay way buling mutli. Unsa ang mga tao? Muna mga tao musulod gayud sa pagbuot sa Ginoo in the person of the Blessed Virgin Mother Mary. Magsunod. Siya ang soul model, role model, ang sumbanan, ang atong panigiinan inahan, aron makasuod tag langit. Kay kun tilibagbag ka, mubiya ka, musalikway ka sa pagtuo, di ka makadawat, di ka makatuo, di ka maglaom, ang mga diri mo tabang mo tudlo manalipod kanimo sa tanang higayon. Kay siya balaan man gipili gilain, hinungdan ng tanang tao ni kalibutan, iyang gipili, gitawag, iyang gipaambit, unya gitawag, pabalikon, balik, kay ang plano sa Ginoo, nga ang Ginoo mahimong usa sa tao. Kay ang gingharian sa langit, nagpaabot, kung ikaw tao, magmahingpit, magbalaan sa kinabuhi, nga way katapusan. Amen. Hinungdan importante kaayo ang communication. Kay kung way communication, ang banag asawa, ang ginikanan na umanak, ang umagad, ang kangan, ang mga tao, mubiya mo sa likway. Mubiya. Apan kun ang communication imong ampingan, imong tahuron o gatagag bili sa matag kinabuhi sa matag tao, ang communication importante kayo aron ka makasud sa gingharian sa langit. Importante ang communication sa matag panimalay. Kung way communication ang matag panimalay ng asawa, ng bana, ng anak, ng umagad, ugangan, pagumangkon, mga apo, o kadaghanan sa mga tao, mahimong usa. Iyakas Ginoo, kay bisag asang Ginoo kung ikaw mahiusa sa pulong, atoa ang matao. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao. Ug mipuyo sa matag kinabuhi sa matag tao nga iyang gimahal, iyang gikaruy-an. Ug unya naminaw ang Ginoo. Adunay communication apan ang mga tao sige lag buhat apan wa nay communication naputol. Apan kun may communication ang Dios ug ang tao, sa imong pag-inusara mag-ampo ka. Sa imong pag-inusara mangalagad ka, manghatag ka sa imong time, talent ug kreasyon. Importante ang communication. Kay kung why communication, magugpa ang tigbayon sa imong pagpuyo. Magmahingpit, magperfect, maghuli ka sa imong kinabuhi. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, maigon sa sinugdan, karon og sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa buhi nga pulong sa Dios. Ang pulong Dios, ang pulong nahimong tao ug mipuyo sa matag kinabuhi sa matag tao sa silong sa langit. Busa ikaw to mangandam, pangandam ka, ikaw gipahinungdam, you are reminded, mangandam ka, matag adlaw, matag gutlo sa mong kinabuhi, mangandam ka. Kay gibalik-balik kala matag adlaw nga si Kristo namatay, si Kristo nabanaw ug si Kristo uban sa Ginoo, uban sa mga santos, mga tas, tanang mga anghel, mobalik yun gani aron paghukom sa mga puhi o sa mga minatay. Busa ikaw tao, pangandam. Daghang salamat.